Nasikop ang 44 anyos nga mananagatog panday sa Talisay City kagabi human masakmiti o granada o way lisensyang 38 kalibre nga armas sa panimay niini sa barangay Puok, Talisay City. Nangunay mismo ang hepe sa kapulisan, Police Lieutenant Colonel Myla Maramag sa pagpatuman sa search warrant human kini reklamo sa mga concerned citizens sa miagi tuig pa. Matod pa, gitakin sa sospek ang armas, ipanghambog o gamiton usahay sa pagpanghadlok. Matod sa sospek, nagtinir siya sa nasakpit ng granada o armas alang sa seguridad. Sa pag-background check sa kapulisan, gingong nalambigit siya sa pagpamaligya o ginadili nga drugas. Ma-question good kay na siya bagong TV, na siya mga ng mga butang ba niya. Gamay ra kayo ang iyang kuan niya. Space o niya, kuan ka nang para lang jud kuno na siya mga kontra o for his safety lang kuno og sa iyang pamilya. Ana gid siya daghang reklamo pod sa barangay. Nasikop sa mga sakop sa Mobile Patrol Unit ang 28 anyos nga lalaking trabahante sa meat section sa Carbon Public Market. Human pa sa ngiling ng labni ug bag sa usa ka 77 anyos nga byuda. Diha sa may Fidel Rosario Street, Barangay Camagayan, Cebu City. Gipaubos sa CT scan ang senior citizen nga biktima human malamba og samdan ang iyang ulo dihang gilab niyang iyang bag. Giangkon sa suspetsado ang krimen ug mitataw nga nahimo niya kini tungod sa kagutom. Wala ko yung kaon. Tuwang, nuutop ni hapon, wala ko yung kaon. Nasakmi sa Lapu-Lapu City Police ang 3.5 billion pesos nga balor sa gituhang shabu gikan sa duha ka mga lalaking taga Lanao del Norte atol sa bypass operation sa Lapu-Lapu City Police sa sitio Pakpakan, Barangay Basak. Gilang duha ka mga didakpan nga mga newly identified high-value individual nga makabaligya og tunga sa kilo sa gituhang shabu matag semana. Ang mga suspitsado nga nag-edad og 27 ug 28 anyos bag-o lang namuyo sa sitio Iba sa maong gihapong barangay. Sulod sa dul-ano sa kabuuan nga gi-surveillance ang gihimo sa Lapu-Lapu City Police ug nasayran nga taga Lapu-Lapu City raw sa mga customer sa duha ka mga didakpan. Giangkon sa duhang ilang kalabigitan sa illegal nga drugas apan mihimakak sa gidaganon sa drugas nga nasakbit nga gideklarar sa kapulisan. Initially, gi-reveal nila nga ang ilang source is naara sa diri sa lugar. Nagi mas dako nila nga source nga bagsakan na sila og half kilo per week.